pagserbisyo o panginabuhi. Kitang tanan gitawag sa pagbuhat sa mga butang nga sarang atong panginabuhian. Apan gitawag usab kita sa paghatag sa atong panahon, talento, katakos alang sa uban. Kinahanglan ang tanan nga mag-ugmad ug mukita aron mabuhi ang tao. Apan kinahanglan usab kita nga moserbisyo nga walay pagpangayo og sweldo. Apan dili pwede nga itratar nato nga pagpangalagad ang atong panginabuhi o himuon natong panginabuhian ang atong pag-alagad sa uban. Siguro kinahanglan natong sabton kining duha ka kamatuoran aron ato kining mabansay ug mapuy-an. Unsa may ilhanan sa usa ka tawo nga tinuod nga nangalagad ug walay sagol nga panginabuhi? Una, if you do something because no one else will, it is a job. But if you are doing it to serve the Lord, it is a ministry. Adunay mga tawo nga daghan kayo gipang trabaho tungod kay walay laing mohimo. Kini dili tinuod nga pagserbisyo kay napugos man lamang sila sa pagbuhat ni anang butanga. Apan adunay atong mga igsuon nga bisag dili nimo ingnon mo trabaho lang gihapon alang sa Dios ug sa isig kaingon, maunay pagserbisyo nga matinud-anon. Ikaduha, if you quit because someone criticized you, it is a job. But if you keep on serving, it is a ministry. Matag usa kanato dili perpekto, ug sa ato ang pagbuhat adunay palpak nga atong nahimo. Pero kung muundang kuno ka kay gikoreksyonan ka sa dili maayo nga imong nahimo, dili na tinuod nga pagserbisyo. Apan bisan pa sa imong daghang kakulangan, nagpadayon gihapon ka sa pagpaningkamot sa pagbuhat sa angayan, bisan pagkadaghan na ka gikoreksyonan, maunay tinuod nga pagpangalagad sa katawan. Ikatulo, if you are willing to do something as long as it does not interfere with your other activities, it is a job. But if you are committed in doing it, even if it means letting go of other things, it is a ministry. Adunay mga tao nga gustong magpaila, nga daw mo serbisyo kuno sila, pero ang tinuod wala lang di ay lingaw sa ilaha. Di ta pailad nila kay di na tininuod ng ilaha. Apan adunay atong mga igsuon nga bisan og apiki sa panahon naapay gipang biyaan nga trabahoon, nagsakripisyo lang gihapon ug nagbudlay sa kaugalingon, maunay atong ipadayon. Ikaupat, if you quit because no one praised and thanked you, it is a job. But if you stick with it, even no one recognized your efforts, it is a ministry. Kung muundang kuno ka pre, tungod kay wa ka pasalamati, wa ka dayga, wa ka pakpaki, piki ng imong giingon nga ministry. Kay kung tinuod kuno ng imo, mupadayon ka sa pagserbisyo, bisan og walay nakakita sa tanan nimong nahimo, o walay midayig sa mga buhat nimong maayo. Kay ang tinuod nga pagserbisyo, wala mag-agad sa appreciation sa mga tao. Ikalima, it is hard to get excited about a job, but it is almost impossible not to get excited about a ministry. Daghan sa atong mga alagad karon nga maluya kung adunay trabahoon. Daw walay kadasig sa kaugalingon, mo nga kung adunay buluhaton, kaluoy sa atong mga igsuon, pirming late in town. Apan kung ikaw kuno nag-alagad, unya tininuod ng imuha, puno ka sa enerhiya, nga bisan ang panahon layo pa, ikaw ana-ana naguna. Kay sa pag-alagad, kung matinud-anon ka, kanunay kang excited sa mga bulaton nga gisangon sa imuha. Ikaunom, if your concern is success, it is a job. But if your concern is faithfulness and service, it is a ministry. Kung ang imong tumong sa pag-alagad mao ang kalampusan, basi nasayop ka sa imong isudlan. Kay kung kalampusan kuno mao'y imong damgo, moabot gyud ang panahon nga kapuyon ang tao kay di man na mao'y gusto sa Ginoo. Apan kung imong tumong dili aron ka magmalampuson, kun dili alang sa pagserbisyo nga makanunayon, sigurado gayud nga ikaw magmalambuon, kay ang pag-alagad nga makanunayon sibo sa Dios nung kabubuton. So if God calls you to a ministry, please don't treat it
like a job.